Nakadungog na ba kamo nga dunay manok nga boksidor? Oh, dahil mga manok nga boksingero di ay dito sa Barangay Tingo, isla sa Olango. Kung sa mga tao dunay money sa mga manok ana usay maninok nga SWD called Sunoy with disability. Unsa gyud kini? Atong tanawon sa akong RTV Presents. Malinawon, limpyo gado na usay ikapanghambog nga gamayng beach. Kini ang matahom nga talan-awon sa yanong dapit sa Barangay Tingo. Apan gawas nini, adunay manok nga siga dinhing dapita. Siya ang SWD o Sunoy with Disability. Apan bisan gakiang-kiang, wala kini makatarog sa iyang kaisog. Siya ang maninok, ang butangirong manok nga nagpanikad pirmi ilabi na konta ora na og gloves ang tahod. Inikaryo pa lang sample dayon. Bahalag makaiti-iti basta kumbate. Mao kini ang palabay sa oras sa mga batanon. Apan ilang giklaro nga dili kini sugal, kun dili kalingawan lang. Pagdason usab silang barangay kapitan, walay pustahanay niini. Balikan nato ang istorya sa Sunoy. Naangol di ay kini kaniadto sa iyahang tinuod nga kumbate. May nalang gani kay gihatagan pa siya og kahigayunan nga dili malagpang. Siya di ay gihimo karong breeder aron mosanay ang iyang kaliwatan. Mao siyang nabalda kay pagtarya ni kanang naigom buwang niya na mugat ni naputol nya pagayo wala na ibalik yang tail sa normal mao nang siyang niglakaw niya kimpang. Pero ano ninyo ni ihawa di ay? Wala kay amo ni siyang gibreeding kanang paupa sa lain kanang bayi ba. Samtang giklaro sa tag-iya nga gibutangan nila og gloves ang mga tahod sa manok aron dili makamugna og grabing gadaot. Karon usa man ni sinumbagay na lang ni ilaron. O kanang lingaw-lingaw na nimo kay kanang namay gloves. Butangan man mo gloves kay para ang manok ba dili malustrid. Oh, safety sa kuan pud ba. Walay daotan kung lingaw-lingaw lang ang tumong nini. Apan dili maayo kung masubrahan nga mosangput na unya sa sugal. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short document.